natin ni papalarga. Hindi man niya tuwa. Wala ang susi dira ano. Ingani na lang. Atong silang paninglandaan niya magatik-atik ta nga kuaon na to ang susi dito pero dili na ta mo balik diri Tama mo. Maningil midaan ha. Pag ta mo larga 500 inyo Unya 200 rela kay mga bata man nilang kauban. Ingana ra pag diskarte. Ang ganda ni mo Pila man na? 700 man Tungaon ta ni. 500 ako 200 imo Kaya ako may nagplano. Yati, tarungon pada pagbahin. Maramaa gito hana Unsa may tirada na to diri? Kanina ra man ta diri Na, ako man ipangutanon nimo nga utrong mo daw kabalo. Magunsa mataan ni ron? Ay, gamito na nato na imong kabkabo. Mamasahiro ta ba? Makakwarta pa ta. Si ako Hindi man ni ako Pataka raman ka. Aw, dili din imo Pero murag wala man ang tagiya. Ato lang sa ning gamiton para makakwarta ta. Taong puno to paggamit. Mamasahiro ganit ta. Masahiro nga. Murag wa magayon ni tao mangagi diri Naalagi na ron. Unsay na ka? Nga naada gyud. Aman. Hindi magamutan mabasakan man dia. Tura man Oy, kani. Binasa. Ay sabi, gingnan bitaw ta mo nga dili ta mang laag. Kay wala tay kasakyan diri Parata ni muglaway oy. Nalagi mamasahiro ay karon. Ano si Glalis dira? Nanawag Unsa may naanang nanawag? Basin mamasahiro ay na ba? Mamasahiro nga. Magkargahanam ginagbaboy. Iki gayno, Brad, on lang na to. Manakay bijuga na sila. Ato na lang hulaton. Padulong naman sila. Sige. Up, manakay mo? Mamasahiro ay jud ay. Abi og kargahan nagbaboy. Muna kay maguna-una man. Wala pag kita kabalo. Mauna kay naguna-una man. Sakay mi boss. Ahade mo. Ibalog ra mi boss. Pili pa ngayon ninyo dito. Unya na lang pag mapuno na. Turno magud mi diri Oh, gastar mo daan. Para dili mo maunahan sa inyong lingkuranan. Sige, gastar mo daan. Dili di ta mo larga diretso boss. Dili pa ganino. Kailangan pa manipunon para makalarga ta dayon. Ha? Kung walay mabutron, sige tagulat dire. Maghinulatay tay. Kulang pa manigupat para makalarga ta. Murado man kay mo. Nalagi nimo abotron. Tanawa Nanam kay ni abot Uy, sakto. Upat ba jud sila Magkalarga niya daan ni diretso. Sakay na. Kadali lang, be. Ngano man? Nag-inuoy na pong bayot. Kabalong init kayo. Nagunong-unong pa. Uwi ka diha. Ug masunburn ko, ikaw palit sa lotion. Bitaw pa. Natanggal po na akong make-up. Utro po kang bayuta ka. Tara pa, oy. Manakay na ta. Paita, ba na makakauban tagbayot, oy. Tara na ko kay. Nanap po yung nawag Hina. Pa! Kulat kami! Sakay na mo kay. Dire, tubangan. Dire mo ba sa tubangan? Tubangan. Dire. Asa di mo? Ha? Ay, kung asa sila, dito pod mi. Sabak man mo, dito mo be. Ay, siya nga, oy. Plaster na ang tato. Larga na ta, boss. Mura naman tagtina pa diri Hastang iga nga. Saan mo natin ni papalarga? Hindi man niya tuwa. Wala ang susi dira ano. Ingani na lang. Atong silang paninglandaan niya magatik-atik ta nga kuaon na to ang susi dito pero dili na ta mo balik diri Tama mo. Sige. Maningil midaan ha. Pag ta mo larga 500 inyo Unya 200 rela kay mga bata man nilang kauban. Sige, aron makalarga na me. Bayari pre. Bro, tulungan Tara mo. Kadali lang ha. Kay kuhaon sa namong susi dito para makalarga na gid ta. Sige boss, pagdali ba kay pertingin nito? Pagdali pod kuya, akong make-up na laspag na. Balag madugay, basta kay tapad lang minila. Pinayot na ko do. Sige, balik na mi ayon. Sami. Kuha rin susi ha. Balik na mi dayon. Ingana ra pag diskarte. Ang ganda gini mo Pila man na? 700 man Tuhaon ta ni. 500 ako 200 imo Kaya ako may nagplano. Yati, tarungon pada pagbahin. Maramaa gito hana Grabe, dugay na bato nila. Ganina ra man ta diri Murag dili na maguro to mamalik tong mga tawhana.
Bahalag dili sila mga bot. Basta naalang mo. Biga-biga na po yung bayutan niyo. Ako may mga bunga din ilang lubi. Sa pikas na lang ko mga umpra. Dagha malaging nanakay sa akong motor. Gitripa na po ni ba? Unsa man ga? Daan ko pa. Dili lagi nila. Run. Unsa din ni? Ah, bahala na. Basta nagaksan. Bayot di mo ha? Kamu di si pang trip sa akong motor? Kaya wala man ko nakumpra nga lubi. Lubi ho na lang tamundo ha?